Yusa nakasuway na ba mo og lechon nga ang tiktuyok kanirang kawayan? Di pod matabas-tabas, dili na ka matabog tiktuyok. Asos porting pagkaayusa, magpaabot lang taday kanus ang maluto. Ang nakanindot kay anat kay iyang pagkaluto, perminti iyang tuyok ba? Mura sa og makina ang nagtuyok. Wa nay daghang pasundayag. O di na punta, sugdan na nato. Magpasapa usa taron. Ari na sad ta magluto sa tuang mga tukbononon. Ayos po kayo dire. Kay bugnaw kayo ba? Atuwasan ipamutang atong mga materyales. Kay layo kita gilakawan. O timo-timo usa tadagpan para pawagtan sa kritik sa pabawnan. Nindot sa nidring napita panukuban. Kay mingaw kayo ba? Porte panghayahaya. Nagdala ta di og kawayan. Mag-asal ta karon, mag-imbento tag mo tuyok sa tong inasal para dili ta matagbog tuyok pa. Kung nakay kawinan sa inyo ha, magputol ra ka kanang ingon ani ra kadakon. Ug ayo sa to grabing bagaa. Kana rang nipis ba? Dili man pugod magsilbi og grabing bagaa. Isabi na lang po nato dihag lungag. Kay grabe ra gamay sa tong bahaw nga nada. Wala sa tay problema sa tong tubig diri Ari ra ta magkuhag ikasabaw. Pag human natog pamputol sa tong kawayan nga tagtunga-tunga sa dupa, atuan na siyang pangbukon. Pagkahuman imuha na siyang gabsan, di po na nimo siya lahuson para dili maputol. Purma-purmahon bito nimo siyang murag pala. Atuasan ni dalakyat tag hugas atong aslonon. Nya atuasan ang mariniton di og kadali. Butangan og patis, gamay suka. Ingon ani sa gibuhat sa usa ka singgawong ba. Inanion na ni siya pagsapsap sa kawayan. Purmahon bito nimo siyang pala sa ligid. Pareha ni ba. Mao man gud nimo saan sa tubig para makatuyok. Nya ang plastada pud na. Imuha na siyang balistahon, bali-balihon ba para dili magpareha ihang pala. Nya pagkahuman panghigtan dayon na siya, makinahanglan kag upat ka buk ingon ani para walo tanan imong palabad ba aw para sa kusog mo tuyok, pero depende na nimo og pila ka buk himo nimo nga palabad gamit sa kayo ni. Og mag food trip mo ari sa sapa, magbuhat ra kag ingon nato, awa na magpaabot lang mo kanus ang maluto, mag-ugsok sa tadag sanghan para ato ang kaslan, ato sa na isukod diha ug dili ba dulhogon or sa kaon, imo usa na siya isukod para makatuyok pagayo imong palabad ba. Ato na ni ipahigot atong palabad sa tuang aslanan, imo na siyang pantayon para makatuyok gyud siya pagayo ba. Pagkahuman, di ara, mao na ni siya pormada. Atuan na siyang itesting ug makatuyok ba. Tuyok boy ko no. Boy ko no. Boy ko no kamot. Tuwang no. Ay dili na siya makamatanan ni manok do. Mohangad pa siya. Bugat mo datong palabad pero matuhog na to atong aslonon diha. Aw daog na kayo. Kanirang bulog sa tubig mo makadagpatuyok sa tong palabad. Wa na daghang pasundayag atuan na ni tuhogon atong aslonon. Tilaw nung nasal. Pagkahuman paslakan na tanang ilaw og mga materyales. Aw syempre di po na mawagtang ang magic lami. Mao man ay magdag-igo sa tong timplada. Kay medyo hinahinira man ang bulog sa tubig. Ato ning alihan og mga kahoy para adto tingob ang bulog sa tong palabad para mokusog ihang tuyok ba. Ipaslak po taning sibuyas dahunan para pangpahumot ba. Sakto sa kayo kay grabe na pagkabagaha sa tong uling. Ayos, may kusog-kusog ng bulog sa tubig. Kay nalihan ang mga kahoy. Kusog-kusog na nimo tuyok atong palabad ron. Atuwasan na di panghigtan para di makabuhi inig tuyok. Atuwag yun na di gigamit ang alambre. Gitabangan yung layog sa mga singgaw para di yun makabuhi. Pag human og higot, kaligoon dayon aning oyster mix para magpapuwa pag-ayo ihang kalawasan ba. Matik di ara. Wa na daghang pasundayag. Atuan na itakang. Atong tanawon og di ba matuwang. Kusog naman yung tuyok ano. Asos di matabas-tabas. Porting pagkaayusa. Dili na ta matagbog tuyok pa. Magpaabot lang taganus ang maluto. Og namoy mga kawayan diha. Aw suway ni ninyo. Ano ba? Oh, bahal gali guys yung Porting pagkaayusa, magchilchil na lang mo diha hangtod maluto. Dili naman mo matagbog tuyok pa. Grabe, nindot jud kayo sa piling sa personal mo mabuhat. Malingaw jud ka. Samtang magpaabot ang maluto atong inasal, ato sa dilimpyuhan atong guso. Parisan pud ni kinilaw atong inasal. Ayos biya sa kayo nang natay dukmilan nga laing putahe. Ato sang i-check atong inasal, ug di ara nagsugod ang puwa-puwa. Baga. Yummy. Ato nang paghiran og susi ang lawas, kani gamiton natong gimarinit nato. Nya butangan og sili para maganghang ba. Mas dindot yun ang daghang tang mahibawan. Pareha sa ingon ani, pwede ra day walay tawo nga motuyok. Kanira gamit ang bulog sa tubig. Makapatuyok na ta sa tong inasal. Ang nakanindot sa ani niya, grabing pagkaayosa og luto. Kay perminti ihang tuyok ba. Mura sa dugli kurente. Kamatis yung kalipat. Duha na ba? Di matabas-tabas. Grabing pagkaayosag panit sa tong inasal. Juicy kay ihang panit. Aw gamay lang kayo nagkuwang. Magbuhat usa ta dihag lamisa lamisa para tuwang katukban. Aw gamit sa kayo atong sobrang sinapsap sa tong palabad. Matik kunay daghang pasundayag, atuan ning haonon. Kising bahaw. Atuan ning dalhon natong inasal sa tuwang lamisa nga inimbento
may diri kay dako og hawan. Matik plastaran na tanag dahon diha. Parisan po sa tuang guso. Butangan tanag suka nga tuba. Yan ay sili. Nasa day gamay nga bulinaw. Atuan ning isagon sa tuang guso. Apilon ta na sa kinilaw. Para buwak-buwak ba. Wa nay daghang pasundayag. Atuan na ni hukaron natong bahaw. Gitabangan na sa mga singgawong diha. Diya sa tay dinuguan. Diya sa tay dinuguan. Ato aning bahog sa tong kanon. Gilargog plastar atong inasal. Wa nakahuwat. Purti nang magusla sa mga singgaw. Dira, managplastar tanan. Unsa pa tong hiwat, tukbon sa tani. Habab. Habab. Yung mga sindawong. Inasala. Tuyok sa kuwan. Ibinto na to. Windmill windmill. Mga pabuyag ka una Bawa ang adlaw. Bawi na ginamos ng bawad. Bawa ito bagak. Bang ni bahaw bro. Ano? Windmill eh. Umiya May gusto nyo manggaw ha? Kaon na daming humay. Buwan. Thank you. Hinawan. Naog yung kami. Grabe na niya ako na kulot. Atay, bagong buko. Baka. Grabe. Medyo mga sindaw. Worth it yun. Sakto hari yung luto agad. Magkita siya. Ano? Kurente ba? Grabe kang busot na. Kalam na nabalo. Buslot na lamisa. Magang-ulang-ula. Ay, dugo. Nawang gudo-gudo. Mga lunok. Nalip yung buya ko. Ang sigaw. Laway. May agbubiyag. On. Mga dinuguan Nasal. Kapi Yung CBC. Kaon ba kayo? Kaon tag humay? Gusto niya na nasal ba? Nalip yung buya ko. Ang sigaw. Laway. Kapalo sila. Sayang ko na. Hindi nagkakalunod-lunod. Kapaw. Ano yung umbos luto? Bubo na kayo. Ito Ayaw dia. Pagbuhat.